mopauli sa balay. Mateo Kapitulo 25 versikulo 34. Ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo, o mga dinayig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Ang pag-abot ni Kristo mas duol pa kaysa una natong pagtuo. Ang dakong kontrobersya hapit na matapos. Ang mga paghukom sa Dios anaa sa yuta. Sila namulong sa sulimni nga pasidaan nga nag-ingon, pag-andam usab kamo, kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Nagpuyo kita sa katapusan nga mga talan-awon sa kasaysayan sa yuta. Ang tagna paspas nga natuman, ang mga oras sa pagsulay paspas nga milabay. Wala na kitay panahon ni usa ka gutlo nga mawala. Kita dili kinahanglan nga hikaplagan nga nangatulog nga nagbantay. Ayaw itugot nga adunay moingon sa iyang kasing-kasing o pinaagi sa iyang mga buhat ang akong Ginoo nagalangan sa iyang pag-anhi. Himuang ang mensahe sa pagbalik ni Kristo sa dili madugay, mopalanog sa mainiton nga mga pulong sa pasidaan. Ang Ginoo hapit na moabot ug kita kinahanglan nga andam sa pagsugat kaniya sa kalinaw. Magpakadeterminado kita nga himuon ang tanan nato nga mahimo sa paghatag sa kahayag ngadto sa mga anaa sa atong palibot. Dili kita angay nga maguol, apan magmalipayon ug atong ibutang si Ginoong Hesus kanunay sa atong atubangan. Sa dili madugay siya moabot ug kita kinahanglan nga andam ug maghulat sa iyang pagpadayag, o pagkamahimayaon nga makita siya ug nga pag-aabi-abihon ingon nga iyang mga tinubos. Dugay na kitang nagpaabot, apan ang atong paglaom dili mulubog. Kung makita lang nato ang hari sa iyang katahom, kita mabulahan sa kahangturan. Akong gibati nga ako kinahanglan mo singgit og kusog, mopauli sa balay. Kita nagkaduol na sa panahon nga si Kristo moanhi sa gahom ug dakong himaya aron dad-on ang iyang mga linukat ngadto sa ilang walay katapusang puloy-anan. Dugay na kitang naghulat sa pagbalik sa atong manluluwas. Apan bisan pa niana sigurado ang saad. Sa dili madugay anaa na kita sa gisaad nga panimalay. Didto si Jesus magtultol kanato tupad sa buhing sapa nga nagadagayday gikan sa trono sa Dios ug magpatin-aw kanato sa mangit-ngit nga mga pagmando nga pinaagi niini. Siya nagdala kanato dinhi sa yuta aron sa paghingpit sa atong mga kinaiya. Didto atong makita uban sa walay kangit-ngit nga panan-awon ang katahom sa Eden nga gipahiuli. Itugyan sa tiilan sa manunubos ang mga purong-purong nga iyang gibutang sa atong mga ulo ug sa paghikap sa atong bulawan nga mga alpa, atong pun-on ang tibok langit sa pagdayeg kaniya nga nagalingkod sa trono.